Yung malagad si Kangin at Fon Morales and then may partner usab na ko diri si Juan Detayad. O kagalan, unang tas pagpanalangin ng itong mga Ginoo. Salamat kay Lord sa mga hatag na mong grasya matag adlaw. Asap kita always say a prayer mga kaigsunan. Pagpanalangin yun. Thank you kay Lord sa mga grasya ang imaghatag ka na mo. Thank you kayo. O ang kalinaw sa tibok kalibutan. Okay? Bueno, ang sulat ang po ka itong hatagan ng pagtagano, pinadas sa kalalaki, napatawag nga sa nga Natoy. Kinigibatan ng duwa sa radyo ni Ray Arellano. Kaigsunan ang atong single si Natoy. Di ako problema ba ni sa tapad ng mong salingan ba? Na kalibit ang kita mo mahatag maayong ideya. Kita pa himuudatan. Kita pa ibati. Pero waro ninyo yung masabtan nga akong sugilano, no? Ingon ko na ni pagsugod ang tanan. Yesterday, when I was young, the taste of life was sweet, like rain upon my tongue. I tasted life was living, it were a foolish game. The way an evening breeze would tease a candle flame. The thousand dreams I dream, the splendid things I plan, I always but to last. Unreak the setting sun, I live by night of young, the naked light of day, and only now I see how the years have brought away. Yesterday, when I was young, there were so many songs that waited to be sung, so many world pleasures that lay in store for me, and so much pain my dazzled eyes refused to see. I ran so fast that time I knew that I was right out, and I never stopped to think what life was all about. And every conversation that I can recall concerned itself with me and nothing else at all. Yesterday the moon was blue, and every crazy day with something new to do, and I used my magic ace as if it were a one, and never saw the west and emptiness beyond. I ran so fast the time when the last ran out, I never stopped to think what life was all about, and every conversation that I can recall is a tonight. Haya, haya! Natural, prisionado, predato, oy, porbida. Pre! Ikaw mo na kuya, wala mo. Pinagkaliso din itong kanta din. Ulit mo kagimaw. Di mo, dali. Pre. Ito ba? Damang gimaw mo. Gimaw mo ganit parilo, pre. Bida. Muboro mo sa inyo gini parila. Oo. Mamubo sa noon. Dawata pa. Ha? Ang sumli, pre. Luto ko bakuwa. Tiyaw di ka niya akong balbakuwa style. Murag sa Nancy's balbakuwa. Hindi bilin. Alam niya ko doon, pre. Laryosa, maulagi, lami gini. Tilaway, May di ka malutoan yung balbakuwa, pre. Porobuyag. Labat kayo, pre, pre, ha? Porobuyag taon kayo, pre. Sige, pre. Ugma, schedule ka sa Badoban. It's time to tagay tomorrow, okay? Mau gini, pre. Ug mas schedule na to sa Bado. Sige. Sure, pre. Sure, ha? Subaon, ha? Okay, Subaon. sige. Unsa man ni Dong? Diin magkaani. Oy, natang ng paniusmi, pre. Aw, nagluto sila balbakwa? Siya magluto anak, no? Mao ba? Nya lami na. Ay, tilaway lang. Wapang bukod tilawan lang, bay. Bitalaway ko, no? Aw, di na lang ta magluto og sudan oy. Dagan man iyang gihatag. Paris sila na buwan. Sige. Magluto ko buwan. Asa man ka usmig? Anak ko lang pa rin nato, Ida, Bado mo ron, inom gamay taon. Sos inom na pud oy. Ay, gamay mo ni among inom, day. Basta kaya ng tao na mo ba? Nya na sa akong mga barkada, sa uban akong mga barkada, bugatom sa Berkol! Ang mga na po to. Day. May. Day. Ano mo dayo ka ng Berkol?
Basi Kami suwari nato eh. Malagi. Basi ito na po yung gastos tanan ha. Eh, lagi ko mo gasto. Paggastuha po na sila, uy. Ay, sos, ganda na to dito daan. Di ako ma-investihin mo gasto kay parita to, kay bawo na to siya, palit to siyang sugbaon daan. O sa ay gani, tagaan pa magulgul nilang babaon gani. Di, siya rin mo gastos tanan sa na to eh. Niaya pagdugay dito ha. Basi ato na lang pagkapuyo dito. Ayaw ko ito, unsab yan kayo. Sige, sige, aray na ko na eh. Aray, ano sa man? Wala ba ko kapit, sugbaon pa na? Palit ako kanito, lakaw ako. Palit. Ayun na, pre. Aman tayo masumsuma na, pre. Nakapalit ng kapukuan, kining ginawaan sa baboy ba? Ako ipakupsan ako. Abo ba? Hmm. Lamin nila. Unsa may palit na akong beer. Betul ko. Beer ko lang ako ah. Ay, nala, pre, naidagang beer. Aman ko stuck diya, nasa ref. Ako sa may gusto mo, katong kan o katong binatilya? Tawag ka sa barkada. Berkal! Mapaggot. Muklak mo tayo nito. Okay. May problema, ha? Sige lang ato. May problema. Kalit lang, Okay. ha? Ako sa landamon, ha? Relax lang diyan. Kining, day. Luto rin ang kinapusan, eh. Wapa, uy, o pagay na kumatimplahi. Oh, sige. Naanrabas pa rin Osmo nga. Hinahina lang mag-inom dito. Uy, ay mo palabi ha, duha ka case ang limit. Lonti, di may kahurot o na, way. Joke na to. Kaabot dahil duha ka case imong gipalit na beer. Abi na huwag mong punaan ba? Ngiga ko ninyo, no? Joke. Tagahita ko na puno, be. Joke, Roy. Sige. Ikaw na bala, sumsum mo na, ha? O, lagi. Na pre. Upat lang sa kong gipagawa sa upat lang una para mabugnaw ang ubang nagpapas rayot na bilin. Okay pa itiruwain dia pre. Oo. Ito Oo, sa mo, makukap ka nila, pre. Unsa man punaan na to daan ba? Ayun na lang, pre. Mura akong fighter to. Oo, yan, mahurot, pre. Yan na lang, yan na tapos, eh. Pero dili ta kahurot na ba ito, pre, kay sobra to sa ka case, pre. Dugaan na good. Gambay, ha, pre, uy. Mahurot to, pa may kan. Buhi ba ka hinuma ka? Buhi ka ta? May tanatos girli kay paimno sa to. Gusto ko pinom. Ugo ko nga naarabat sa tapad kuan. Nasa pa lang girli. Ato. Di ka kabarugan ha. Ano sawa girli? Di ka kabarugan di ka kabarugan mo kambang na lang ta. Kabang tapadong ilang girli kay gwapa ka sawa. Pre. Oh, sa do kay doon ba na dia do? Forbidden. Pre. Bangag Kada sa bandung. ingon sa ko pre ha. Bangag sa ilong. Ay bala ko. Kada sa bandro ka kay nombre. Sige, unsa kay mayo pre yoga? Atong pa ri uji pa ring huli. Unsa ka? Unsa man? Na di. Oy. Nag-duty ron oy. Ay way duty ba sa bando? Sige. Para totoo ta. Sige pre. Ako aton. Oh, asa naman imong kainom? Si Pare Osming ay tuwa. Yan to mis pare huling. Aw, abi na kong giuli. Ay balik ro. Naras lang. Dali mo re pre. Dali. Pre, gana yun. Ako yung taon na dataon. Wa may duty. Ay, may kawa- kay way mo lang taon niya. May kay waka mo lang ka pre huling. Pre. Dahil sista, pre. Kanta taro na ni. Ha, pida. Sunod ba, pre? Timing na ninyo. Mapag yung pagkalutos kinapusan daon. Sunod, kuwan, pre, sulti ta budaan. Pre, ano makapanam sa gukal? Ako ba? Ay, kabala ka ba yun? Tampo ba, tampo? Kada sa badol, may sisure do. Mura ba ito mga dogs ba? Kada sa badol. No, kapiing, dali, Kapiing, kapiing. Sige, sunod sa paduha. Oh. Bahay ta, sunod sa paduha. Sige. May problema, pre. May problema. Sige. Sugdan na to ni. Recorded by X Thunder Gaming. Ingon na namin kasuod nga mo silingan. Kami rin totoo ang pirming magkuron. Nya, wa may kalibutan nga ang amo di mga asawa sila si Silvia, ang asawa rin pare Osmi nga si Sita. May mayong tinabali. May kabubuto na. Oo niya to. Hoy! Isming! Uy, Unsa may kadiha, oy? Anali ka puyo? ang Ha? asawa mo ni pare Usming, si Sita man na. Saan taon ng bayhana, uy? Bumay salig si Ambana. Naaraw man untas duol. Uli na kuno diha, bi? Day, naroon ko dire. Unag da ka diha. Ha? Di am sa kudiri. Pagsulti lang o ganahan ka diha.
Kay anak ta nagpapuyon diha. Unsa man taon ko sawa taon ay. Basta di ka mauli ron. Bantay ron ha. Ayaw pagdahom nga makasuda ka diri ha. Ah, di sila, probida. Sila karong buanga ka. Tara pre. Igo naman mitambo na sa paril, pre. Bida ni ako sawa day. Bida aw pre. Bida ni sawa. Buwan kayo. Bida ay. Ah, pre na to eh. O, kay tingog dia pre na to eh. Ay. Ah, sigil na kita na na imong silbo na to eh. Tanaw na imong vlog. Bitaw. Ya, balik na lang, pre. Uli ang sa tapre, muli, pre. Balik lang, pre. Bitaw, pre. Busog din ako pa imong na pre. Adi ay, iba yung nga tao di ko pa imnon. Probida ni istorya ha. Karoon lang siya may inana. Ganito uya pa be. Kami magaling usahay mag-one-on-one. Oh, mao ba, pre? Ato sa kanila, pre. Bigo man ta. Dito, pre. Para di mo mag-away na, pre. Pre, asag na ako, pre. Kanang mga buutan niya ba? Wasabda laman, pre. Nya, balik ka niya, pre, ha? Naraman mi dire. Naraman mi nga, ni. Bida, iwo ko ni langit. Itsa ko ni sagdan. Ayos, pre. Ayos, ano, pre. Sige, ako rin ganyan. Balik ako. Siguro ka balik ka, pre. Balik lagi ko. Unya, pre, dili ka pa ng pabalikon pa ng litan, pre. Itsa, hinulis panganod. Tinlaw siya. Anak, pre. Ay, wonder, pre. Lucky, good ta. Kita hari sa tupin na may, pre. Mauron, pre. Oh. Sige. Nilatab na yung sulti, ha? Kito dumod sa kaya akong sawa. Di alam mo, ha? Balik rin ko. Makabalik pa ka tos pare Osmin, pre. Balik na, balik. Mga mag-under di saya sa asawa, pre. Nambot lang ka, ha? Usan, pre. Mo naron, pre. Awa. Unsa na? Dili pa. Di na, partner. Sige, pre. Hindi na, pre. Unsa na? Oh. Hagis, pre. Wala na. Gayro sa waharon. Bunog ito sa niya. Tana, sigurado gito. Bungi ito ron, pre. Paita sa tayo. Adi na gito siguro ito kabalik ron. Ay, Unsa man to, oy? Ano man to? Nay nagrumentado? Ay, may buntag na, mali. Ay, may butag na pre, na ka diha. Oh, mali, pastilan yan. Tudyo ko sa balay, pre. Dito sa balay. Ay, kuhan ha! Ay, wan. Uy. Di ko gusto nga magkuhan ka! Labot ka! Hilagi mo, ha? Magkuhan ka, magkuhan Unsa ka! man na oy, pero sa nakuan ano di na. Mingking ka, di mingking! Ako na manalapasag din alam mo sa mga tayo. Kasi papasag padayon tagi mo, pre. Ay, lagi! Ay, kukuhan na, ha? Kaya ko na ba? Naggodkuhan ko ni mo sa una? Naggodkuhan ka, bida! Magkuhan ka ni Bob! Magkuhan, yun ka ba? Awa niya! Oy. Kaunsa ka di Osmin ano? Kuhan ka din. Basta na diskarte di mo ha? Hinayan, tingog niyo day. Sunod kong Lisa. Sige, kuhan. Sa? Sa hinay. Hinayan, tingog niyo. Kung ka. Agay! Da. Sa man sukol ka? Mingon ko! Sa? Ay, lagay kuhan ba? Ay, kuhan! Agay! Oh, usam ka tos pare Osmin, pre. Kabalik pa ka to, pre. Pre, katunos, pre, usming, pre. Bilid ko ato, pre, usming, pre. Pre, usming ako to. Na ito'y baruganan, pre. Kung si sultihan to, suya, ginang tumanon. Mao ba, pre. Urot na ko tagtotoo ka butulya, pre. Ano na? Sige na, ako di isang balik, eh. Di kita ibuhok, anay. Sana, balik na. Awa, sana, nagin yung baruganan si pare usming. Ito na. Pre Osmin, pre. Coming. Pre, sinsya na mo, pre, ha? Mereka, pre. Usam kita mo, pre. Usam ni mo yung mga asawa, pre, ha? Akong seminar, pre. Sana. Akong giantog. Lagi. La. May gani na, punggong pa ko. Wapab. Ihugog to sa langit. Pre. Ay, biluan. Sapa ka, Swerte, pre. banana. May gani ka punggong pa ko! Pre. Amok, pangulataon to mo. ha? Pre, dahil mo hagdanan nga, wa man mo yung second floor, pre. Ngayon kag mo ihug ni mo sa hagdanan. Adi, langit to ako gihug, Ang langit, pre. ha? Hindi mo kang nino. Pero pre, og mingo ko ihug ko sagdan kan ada yung entrance ang putahan day, ha? Kami dohak ang dia. Pre, kanang nag-shade naman gud ka diha, pre. Unsa man suwaw nga niya ang makaslandong. Bitaw, pre. Bitaw, pre. Kuhan, ganyan. Panakdal ko dakula, pre. Takdal ko dakula. Tawawan ka sa Klaro ka, pre. Suwaw ko sa daw, suwaw kayo. Pagklaro lang ka, pre. Nga murag, mibutoy mo na yung mata, pre. Klaro, pre. Klarong black. Ay, wala na ba? Pag-alsan ako, pre. Ako gialsan sa ako kasawa bataon. Kaya ako lagi labay sa gawas. Pag-alsan ako, napako minuo ko. Naigo ako usig siko. Pre. Hapit yun ako mainay kayo noon. Recorded by X Thunder Gaming.
Perting hambog ni Pare Osming ay ako nang inaik na niya asawa, pero pagkahubog na, uy, may angkon siya nga siya di mauigikulata siyang asawa. Unya to. Sa maning binuanga, uy. Basura man ang gitapok sa among may tugkaran. Bida sad. Napagibutang sa may kanal. Natoy, dong! Dong natoy! Alin sa agod? Ano dahil? Kasi nagbutang ang mga basura diri. Dili mo na itong basura. Maugani. Murag ilaman ng Pare Osming. Ha? Binuang ni. Ako nga doon. Maayo! Pre! Pre Osming! Maayo! Nangita ka sa kumbana? Oh, Sa may tuyo ni mo. Unsa man? Kamo na? ha? Unsay tuyo ni mo sa kumbana? Mangutana lang kung tako. Kung inyo ba tong basura ang inyong gibutang sa may kanal? Oo, kay nga naman. Kuha ka tao ninyo, oy! Huy, nangatula ka? Ayaw ipasayil ang basura na mo, ha? Kay wa mi manghilabot ni mo. Siwa! Tarungan na sinultihan ni mo, ha? What? Huy, kung magbiga-biga mo, ayaw pasangiling ang mga basura. Nagdugang mo kung makabantay nga may gusto ka sa kumbana? Unsa? Uy, ka-animal good in taon ni mo! Ay. Day. Pasagdi ko! Gusto na, gusto. Animal ni Bayhana? Gusto, igutom Bastos na, o baba! Giingnan ko ako magbiga-biga ko ko dili ipasangil ang basura? Hanggaw! Paluon na ng mong bana! Huwag mo na ginot ana oy animal! Gusto na lagi. Igo na. Igo na. Hala, kahilas baya ni mo, no? Sungsung ka nga ri? Ha? Dili ba yati ka sibugan, day? Ha? Gusto gid ay kagbubot, ha? Doon ako dire! Doon ako dire, ha? Day. Aray! Gusto ka kagbubot, ha? Day, igutom. Ha? Kabati mo patasay! Upawan ka Day, na malang gusto na lagi. Gusto na. Ay! Muna ako problema kay gikihan akong asawa o yapil pa ko. Nakitabangan ko na mo siya. Unya, ang iya sang bana nga si Osming sa ood ng kami. Pero may tuo man sa nga iyang asawa mo isulti adto. So, karon gikihan mi. O sa may sa kamwani? Ano yung tabagitan mi ninyo? O sa man kung kamong pasultihon? Natoy. Hello, Ate Brad! Good morning, Bang! Good morning, Bang! Kuya Gili, good morning! Kaglaw sa tanan! Ate Jijen! Good morning, Ate Jijen! Good morning, ma! Good morning, Kuya Hello, Jen! Unya pasalamatan sa nato ang tanan nga mga tao nga naginom na sa ato ang Sed Panyawan Coffee Mix. Maunay the best kay imno na to. Kung mo trabaho ta kay mao ni say bitter nga makapabitter sa ato ang kalawasan. Nindot ang ato ang pamati kung mo inumta sa ato ang Sed Panyawan Coffee Mix. Suway ninyo, di ba makita ninyo kung unsay diferensya sa kalagsik sa ato ang kalawasan. Salamat sa tanan na mga kaigsunan nga migamit na sa ato ang Sed Panyawan Coffee Mix. Salamat kayo. Ate Pres! Okay, o gago sang pasalamatan. Ang tanan nga nagtumar, nag-maintain karon og Sedbanyawan Herbal Capsule, Sedbanyawan Herbal Capsule with garlic, Sedbanyawan Herbal Capsule with mangosteen para sa itong mga high blood, cholesterol, katutaas sa sugar. Ayog si piyata pag inom ka, kaadlaw gyud. Katulong sa kadlaw inom. Sa buntag, unay ka magkaon sa imong pamahaw, inom daan og usa ka kapsula sa Sed Panyawan Herbal Capsule. Inig paniuto nimo mao gihapon, usa gyapon ka kapsula sa Sed Panyawan Herbal Capsule imong imnon, una ka magkaon sa imong paniuto. Mao gyapon ini gabi sa di pa ka magkaon sa imong panihapon, inom na sa gadaan og usa ka kapsula sa Sed Panyawan Herbal Capsule. Ug alang natong na problema aning kidney ug UTI. Ayaw na magkaguol, di na mo angay mabalaka or mahadlok.
Tuday doon na makatambal, makaayo makapaalibyo ang atong gibati, bahin na ning kidney o UTI, kini mao ang Kugon Herbal Capsule. Kung grabe ang inyong kidney o UTI, inom lang sa Kugon Herbal Capsule kada 4 ka oras. O kung okay na, usa na lang ka kapsula sa Kugon Herbal Capsule imong imnon, kada adlaw, silbi na lang maintenance nimo. Ayaw kalimot, alang sa kidney o UTI Kugon Herbal Capsule. Don't panic, it's organic. Unya, asa mapalit Huwag ati pres? mapalit ninyo kini ang Kugon Herbal Capsule sa Rose Pharmacy, Diddy's Pharmacy ug sa Queen's Pharmacy. Okay, sa tanan nato mga kaigsuunan, ha? Mao na diha, ana na nato palit. O sa tanan po nato mga kaigsuunan nga migamit sa ato ang Said Liniment Oil. Thank you, gyud kayo ninyong tanan sa paggamit sa number 1 haplas sa Kabisayan ug Mindanao. Nga tinubuwag tag sa atong panduhot pabakol parakit sa kalawasan, varicose veins, katul-katul. Kuto sa kabataan, pero buyag mo ako, nakasuway, proven gyud kayo mga kaigsuunan kay kaning ako ang apo pod, kabaw ka ni mga bata pod, sige duwa atos gawas, dagadagan atos gawas, so init kayo, natural nga manurok yun ang mga kuto. Pero sa dihang giaplaza na mo said panyawan ni Lisa, ang ako ang apo nya naapoy pagubangan ko ni Lisa nga naghandaghan pag yung kuto, pero buyag nangatagak ang mga kuyamba mga kuto, pero buyag lang no, proven yung kayo nga epektibo ang atong Said Liniment Oil sa tanan. Suway ninyo para makita yun ninyo. Hisui ng inyong mga anak kung gikuto na hisui. Unya, malikay pag yun ta sa dinggi, kadang dinggi nga lamok. Kung nang haplas na to ang Said Liniment Oil, ilikay ta, layo, mapalayo ang lamok na dinggi sa to ang mga anak ko niya. Mas dako ba yung gasto kung madinggi na ang bata. Mao na nga palit mo sa Said Liniment Oil, haplasin ang inyong anak para di da mapakan sa labok nga dinggi. Mo na the best yung kayo. Pero sa bota, ana rata palit sa butika, di ba Kuya Gili? Sa butika, mga igsoon. Sa butika ra, mapalit ang tinod nga haplas Said Liniment Oil. Sa butika rin na ito papalit, wa na ibaligya sa gawas. Naamang galis gawas, piki, di tinod. Butika rin na ito papalit ang tinod nga haplas Said Liniment Oil. Thank you. Pero pwede sad, may option option na ito alita sa Facebook, na bisitahan na ito ang page Said Marketing Incorporated. Ato lang i-type ang page sa Said Marketing Panyawan Herbals Incorporated. Okay na siya. I-type ninyo ang Panyawan Herbals. Huwag ayaw kalimot ka i-like ang page, magigala. Makita niya tanan ang mga genuine Said Marketing products. O ang mga Panyawan products sa Said Marketing, mapalit na po nato sa Shopee, mga igsoon. Sa ato pa, ang tinuod ka haplas ka Said Liniment Oil. Wala yun sa laing tindahan. Sa Shopee lang yun na, o sa butika lang yun. Basta dili galit sa butika o sa Shopee, di natin no? Mga igsoon, bueno. Pasalamatan na to ang atong mga suki. Labi nyo gini mga taxi driver, mga tigamitan nyo sa atong Said Liniment Oil. Atong i-greet si Vincent de la Concepcion. Thank you kay Vincent sa imong pagsalig sa atong haplas nga epektibo kayo sa Santax ini siya. Nga labi na ginas nawalaw si Gani Perez. Tigamitan nyo na siya, luto siya niya, naguban niya paluto, haplas na Said Liniment Oil. Thank you kayo. O sa taxi Richilda, si Prosiso, nagbunbun ni siya, ato ding mga sukit taon na ito, tigamitan ng Said Liniment Oil, yating paminawan pag sa itong drama, number 1 na itong drama. Thank you kayo, o si Joe Puntalosa diya sa Labugon, Mandawi. Then, thank you. Salamat to sa atong mga tigamitan sa Said Celebrity Contact Video din sa pang ako daing mga contestants atol sa unsaingan ini dublika na showdowns diri pala na sa Runda Cebu. Salamat kayo sa pagdapit ni Mrs. Lirasan o ni Mr. Tuto Lirasan sa maong event, no? Thank you. Congratulations winner si Lito Vega, ang sikan ani si Mr. Manabag, masiguro ka to niya si John Incabo III. So wa pa sila pag ato silang mga event ang Celebrity Codic Beauty Soap ang ilahang gi-maintain kini alang sa mga activities din na maligo una mag-wear sa makeup, no, aron hap sa yung lindot kayong result sa ilang mga makeup.
Sad celebrity ko, Jik Biawalisop, nga, dili na kinanglan magbataw, magbuta pa kitag mga foundation, bagaon sa diha. Nindot na nga itong panit. Adunay kayo nisangkap ng glutathione papaya extract, natural moisturizer, para dili magdry ang inyong skin. Noon ang mga skin problem, mo repair sabit kayo sa mga dead skin. Sad celebrity ko, Jik Biawalisop. Unya, ayaw lamang pataka ka mo, ask, inquire ka mo sa mga butika para dili ka mamasugamak sa mga pike. Ha? Adunay sa kinisangkap, ug ang mga tatak Sid Marketing. Thank you. Ate Pres! Hello, Ate Pres! Awa, dedere. Nigawa si Ate Pres. Ate Bombina! Hi! Hi, Ate Pres! Ang atong sender karong adlaw, gaya. Si Natoy, Ate Pres. Natoy. Kanis Natoy, Ate Pres. Buotan ni siyang tao. Naan ni sila silingan nga sudsuod nila, amigo nila. Nya kaning asawa sa iyahang amigo, nilarong batasan ba, madudahon kayo, tanan. Sa kay gayon Ate Pres na butangan ang ilahang Natoy o gilabayan o basura sa iya Ilang sa amigo. Ilan dapit? Sa iyang amigo nga basura kani silingan niya nga suod niya ba. Karon giadto sa asawa giingnan man sa iyang asawa nga sa katon sa amigo Natoy nga unsa nganong hita man ka sa kumbana kamo na? Ha? Kamo na lagot yung asawa ipagidana gaway-away sila. Karon wa man diha iyang bana Ate Pres nya kuyog man diha sila sa Natoy ni Dool si Natoy pasagdi ko din malibihan na bastos kayo agaway gid sila Ate Pres dapatay siguro sila ang gisumbong sa asawang sa kaning asawa ni sa pangalan ni iyang bana katong sa babae Ate Pres Usming. Ang gisumbong atong Usming siyang asawa kay gitabangan man siya na siyar bay naguna-una gilad kay sinultian. Nagiingnan ra siya nga kanang ayaw labay ang inyong basura ayaw ilabay ito sa Sa ilang tungod. o tungod o purti gyud lang karon gikiya si Ate Pres kay gitabangan kuno siya ni Natoy o sa asawang Natoy gitabangan siya kunong Silvia o ni Natoy mao ni problema ang bana sang Natoy nasuko Nagpapa sa dahil siya. napahaba niya nasuko sa banang banang Natoy ang bana tong kontrang Natoy si Usming nasuko saan ba na nakalali sa sila sa Natoy nagaway-away sa sila Ate Pres ba ni problema ron niya unsaon man ako gikiya ra ba ko asawa kay gisumbong sa asawa ni Usming gitabangan mo na mo siya mao ni ang problema Ate Pres asa kuno siya mga abang ani bam asa mga Taas ang ako ipaambit karon gulat marukusan ni kadramahan. sige pero taas. man na kay musubra tas oras Isaías 50 verse 2 and 3 and 4. Aha. Ug mulayat ngadto sa 9. ge Okay. Paminaw ka mo, pag imong paminawon layo ra siya pero og tugkaron perting duula. Matud pa. Karon. Isaiah 15 verse 2, 3 and 4, 9 and 10. Okay. Nganong wa may tao sa akong pag-abot? Nganong walay mitubag sa dihang misampit ako? Mubo ba nga akong kamot nga dili kini makakabot aron pagluwas kaninyo? Wala na ba ako'y gahom sa pagluwas? Makapahubas ako sa dagat sa usa lamang kapag mando ug makapamala ako sa mga suba aron mga matay ang mga isda. Gipangit-ngit ko ang kalangitan nga daw nagbangutan alang sa mga patay. Gitudluan ako sa Ginoong Dios sa angay kong igsusulti. Magkini ha? Padayon, di ana lupit sa tumoy ang murag moabot sa unod. Ang Dios mulaban sa akong katungod ug ania siya sa akong duol. Kinsa makig-away kanako, magdungan kita pag adto sa hukmanan. Idala naman sa hukmanan gili. Naman dito gidasla sa hukmanan. Matud pa. Kinsay akong kaaway, paduula siya kanako, ang Ginoong Diyos mismo mao'y nagtabang kanako, busa kinsay mingon nga sad-an ako. Una ha? Mga dunot silang tanan, sama sa bisti nga gikutkot sa anunugba. Kala ba kag anunugba? Gili Dili na ka nang Ano? murag ka nang dako nga Murag butterfly. O nakong butterfly, kung imo itapon, manlupa ng iyong mga abog. O anunugba. Ang kaning basa na ko dire, primero, murag dili ka makasabuti ang unod. Pero dapat rin unahan, doon na unod, kay gingon ay, ang Ginoong Diyos mismo, nagtabang ka na ako, busak kinsay mo iyong nasad-an ako. Sa ato pa, paliyonon, mga dunot silang tanan sama sa bisti, nagdikot-kot sa anunugba. Ang tanan ko ang gili gulat, kailan ba siya kanunugba? ako kay laki ko ano Katong murag butterfly, may kapon, manglupa ng iyang mga abog.
Ining akong gibasa kay gingon ko sila gulyat nagdikyahan sila nga way klaro silang sa murag sa tabi-tabi murag yung ngala no. Dili, nag-aaway yun sila, bam. Pero ang babae, wa tabangi. Ah. Ang gisulti niya sa dito sa Kiha, napahaba siya sa bana, gitabangan makuno siya ni Natoy og ni Silvia. Ah. Bisag wa tabangi, bisag siya sadaan kay ginal kay siya sinultian nga nagbutag-butag siya si Silvia na makuno giyang bana. Mao na diha. Mao na nga, hoy, wa ko man taon to ninyo ang hoy ngano man ngatol nagta ayaw ipasangila mo ang basura kay wa may manghilabutin mo say wa taro nga sinultihan nimo ha mao na gaaway gid sila hoy kung nagbiga-biga mo na biga-biga ko ang sige, babae mo ningon mao to nagdapatay silang duha nadapatan siya ni Kuan ni Silvia Ang asawa ng duda nga masig sila na yun ana. pero wa god gilad gid siya batasan gilad gid siya batasan sa wahabang mao na nga kana lang bisag wa siya tabangi ang iyang gibutang-butang ato sa barangay hall gitabangan siya Mao bitaw nga di akong gibasa diri ningon nga ang Dios mulaban sa akong katungod ug aniya siya sa akong duol. Kinsa may kig-away kanako magdungan kita pag-adto sa hukmanan. Kinsa akong kaaway paduola siya kanako. Ang Ginoong Dios mismo mao ay nagtabag kanako busa kinsa moingon nga sad-an ako. Sa ato pa ang akong gibasa dangop gihapon mo sa Ginoo kay nag-adto sa hukmanan doon na rabay panultihon gulat kung gagko nga mga husay unsa kanila panultihon gulat ang puti himuong itom ang itom himuong puti nakadungog ka na Mabitaw na. karon ang pangutana mulutaw bang makakamotuoran ug di ba mulay pangutana apan ug imo nang lalison kitang tanan adto mapupos sa tumoy way mahibilin di ba gulyat dangop na lang kay sa daa dire walay laing labaw dangop na lang sa pagampo dangop na lang sa Ginoo nga mahayagan sila og presohon mo ay papreso libre magtimo ako duaw nimo unsa man ana no magtiayon sila duha gidungan pagkihalan pero inig preso ana lainon ra bang babae ug ang laki no dili kuyugon daw lain na so kung magtiayon sila mahimo dire pagkuha timo direct tato ko mapreso sila ang asawa to as pikas to kwarto dapit sa wala ang bana dapit sa to Yeah. Paminaw lang na tanong sa kutob ng ilahang ka gamay naman kayo gulat basura raman gamay raman ang gilalisan maldita lang yun siya no sige atubang nga lang aron matinaw kung kinsa gyud ang sad-an ikaw ba o sila ba ug salamat sa pagpadagat erton dinumanon Good ako ang puzzle, Tihon. RMN